Ang Balaang Kasulatan nag-ingon, pangmanggihatagon sa mga buhi apan ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Sir Unsa ang kalagkalag or unsa ang todos los muertos? Kini nga mga termino sagad ginagamit pag moabot na ang Nobyembre 2. Ug sagad sa mga Katoliko nga nagagamit niini, wala kaayo masayod sa kahulugan og importansya niining mga termino ug niining maong gitawag og kasaulugan. Unsa man ang Todos los Muertos or All Souls Day? Ang Todos los Muertos usa ka na kaselebrasyon nga gi-establish sa atong Simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, aron paghandom sa ato ang mga igsuon, sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mihali na niini kinabuhia. Unsa ba gyud tama nga termino nga gamiton niining maong kasaulugana? Adlaw sa mga kalag or kalagkalag? Ang pulong magud ng kalagkalag mo ni sagad ginagamit karon sa mga ordinaryong Katoliko nga nagapunting sa adlaw nga kung diin ang mga tao, ang mga Katoliko, moadto og minteryo aron magdagkot og kandila, mag-offer og mga pag-ampo or maghimo og kanang panagtapok or inigsuon nga panagtapok diha sa maong lugar nga maong minteryo. Pero unsa ba gyud ang tama nga term nga dapat gamiton niining maong kasaulugana? Ang tama nga termino nga gamiton niining maong kasaulugana mao ang Adlaw sa mga kalag or paghandom sa mga mibiya na niining kinabuhia. Kaya actually ang word magud na kalagkalag, ulahi na nga termino nga ginagamit sa mga ordinaryong mga Katoliko nga nagapunting niining maong selebrasyon na Nobyembre 2. Mao nga ang tamang termino dili kalagkalag kung dili Adlaw sa mga kalag. Karon, unsa may rason sa mga Katoliko nganong kita mga Katoliko nagahimo ni anang maong paghandom sa mga nangamatay gawas sa atong main basis nga katong Sirach kapitulo 7 bersikulo 33 nga nag-ingon nga pangmanggihatagon sa mga buhi apan ayaw hikalimti ang mga nangamatay na? Unang reason nganong kita mga Katoliko nagahimo sa paghandom sa mga nangamatay na, tungod kay bisan pa sila namatay na, wa nato giputol ang atong koneksyon ngadto kanila. Nga hinungdan nga kita mga Katoliko manggod nagtuo kita nga after death naapay eksistensya ang tao. Gawas nga ang iyang lawas gilubong, naapay nagpabiling eksistensya niya kabtong kalag nga mibuwag diha sa iyang lawas. Ngano man kay ang naghatag mao kinabuhi sa lawas mao ang atong kalag. So kini nga ato ang lawas ilubong, ngano man mao man nitong gikan sa abog mopauli sa abog. Pero naa may kalag nga mibiya og kanang kalaga existido pagyapon na until now, tungod kay gimbut-an man kana sa Dios nga kining maong kalag sa iyang atubangan dili kini sama sa physical body nga mahanaw, kung dili kining maong spiritual nga parte sa tao magpabilin kini hangtod nga mahatagan kini ganti kung nakahimo siya og maayo, unya wa siya mga sa damyo sa iyang mga sala nga nahimo kung namatay siya, yun malangit siya. Pero kung nakahimo siya dautan, namatay, unya wa na kay nusol, may agom siya sa impyerno. Apan kanang atong paghandom alang sa mga kalag, sa mga nangamatay na, refer lamang kana particularly sa lugar nga kung diin gituuhan nato nga temporaryong linisanan o temporaryong pag-antos nga mo nang gitawag og purgatorio. Hinoon, siguro baka ugma maghimo kita og explanation nganong mituo kita nian nang maong gitawag og purgatorio. So mao ko ti reason nga wa nato giputol ang atong koneksyon sa mga igsuon nato, sa mga minahal nato sa kinabuhi bisan sila patay na. Kay ang gugma nga atong gibati alang kanila wala maputol, wala muhunong bisan pa nga nahiagom sila ni anang maong gitawag og kamatayon. So tungod ni anang maong gugma, tungod ni anang maong pag-amping sa atong mga igsuon, sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mibiya na niining kinabuhia, mo nang mobisita tag minteryo every November 2, and at the same time mohimo tag pag-ampo alang sa ilang mga kalag. Una sa kung kabante mo sa atong Simbahang Katolika, every alas 8 sa gabi bagtingon ang kampana pagpadayag kana nga gi-remind ta, gipahinumduman ta nga maghimo tag pag-ampo alang sa mga mihali na niining kinabuhia. Number 2 reason nganong kita mga Katoliko naghandom sa All Souls Day or nagasaulog kita sa All Souls Day, tungod kay katwa akong giingon nga ganina, after death naa pa eksistensya ang maong kalag. Ug kanang mo eksistensya ha, mahitabo nga naay event nga mahitabo sa tao. Unsa man tong event nga mahitabo sa tao or mahitabo sa tao sa panahon sa kamatayon? Pagmamatay ang tao, magbulag ang lawas ug ang kalag. Ang lawas muuli sa bug, ang kalag muuli didto sa Ginoong Dios nga may naghatag niini. Unsay mahitabo? Hebrews chapter 9 verse 27, mahitabo ang particular judgment or hukom tinagsa. So, again, kung nakahimo kita og maayo samtang kita buhi pa, mahiagom kita didto sa gitawag og langit. Pero kung naghimo kitag daotan, namatay ta unya wa nakahinulsol, ay mahiabot ta sa impyerno. Pero kung nakahimo ta og daotan, nakahinulsol kita, nahibalik ang grasya dinhi nato pinagi sa mga sakramento, unya wa nato mabayri ang damyo sa atong mga sala, ibutang ta didto sa purgatorio. Og niining maong adlaw, anang Nobyembre 2, mao ang adlaw nga diin ang tibuok ka Kristiyanuhan mag-offer og pag-ampo dungan uban sa kahiusa, mag-offer og pag-ampo alang sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar. Tungod kay ang mga panginahanglan sa mga kalag nga naa sa purgatorio mao ang pag-ampo sa gitawag og pamilya. Dili nang halad-halad ha, kay kanang halad-halad usa ka na ka pagano nga teachings, pagano nga pagtulunan. Ang mahalad nato didto sa Ginoong Dios para sa mga kalag, sa mga nangamatay na, mao ang pag-ampo. Hinuon, again, sa kung ang giingon nga ganina, dili pa lang dugay, naa tay separate content ni anang maong issue or kini anang maong topic kay para at least ato ang matadtad kung nganong kita mga Katoliko mituo man niining maong adlaw sa mga kalag. Lastly, nganong nagsaulog kita sa adlaw sa mga kalag or adlaw sa mga igsuon natong mibiya na niining maong kinabuhi, at tungod kay naa tay pagtuo kanang communion of saints, kanang kahiusahan sa mga santos diya sa ato ang credo. Sa atong Simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kung mga simbahan, nag-compose kana sa tulo ka estado. Number one, kanang triumphant church that refers to the saints in heaven. Number two, kining militant church, kita nga mga buhi pa nga naningkamot, nakig-battle against sa yawa, nakig-battle against sa mga pagsulay, o nakig-battle mahitungod sa tentasyon ni ining maong kalibutan og yun, gilauman kita sa Dios nga magpersevere sa grasya nga ato ang gitawag og dawat. And lastly, kanang giingon nga purgatorio sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar nga temporaryong nag-antos, kay kanang mga kalag na sa purgatorio, nauban man guna sila, kalayo man gyapon ng purgatorio. And ang kalayo sa purgatorio way kalainan sa kalayo sa impyerno. O, dili man ingon nga mga extension kay same man daw nga kalayo. According ni Saint San Cirilo sa Alexandria, same makalayo ang masinati sa mga kalag na sa purgatorio, same makalayo sa impyerno. Pero ang kalainan lang kay malingkawas pa ang mga kalag nga naa ni anang maong purgatorio. Onya, kining lawas sa atong Ginoong Kristo usa man ka mistiko, wala ang bation sa usa ka bahin, bation gyud na sa tibuok lawas sa atong Ginoo. Mao na ang kita mga Katoliko, bisan pag nangamatay na sila, bisan pag mihali na ni ini sila ni ining maong gitawag og kinabuhi, nagpabilin ang atong koneksyon didto nila og pinaagi ni ini mao nang mag-offer ta og pag-ampo alang kanila kay mao na kinahanglan nila sa karon nga panahon, especially kanang paghimo or pagtambong nato sa Santos nga Misa. So mao nang tulo ka mga dagkong mga rason ang kita mga Katoliko nagsaulog sa Todos los Santos and Todos los Muertos or adlaw sa mga kalag. Ngano man? Tungod kay mas maayo magud nang makabaw ta kung unsa nga to ang gihimo, kay nga nagiingon nga you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugmang usa ka butang kung wala nato kini maisayri. So kung masayra nato kining maong kasulugana, so ang mahitabo, mga higala, mga igsoon, mas the more pangahigugma atong pagtuo. Ngano man? Kay nasayod ta unsa nga atong gihimo, nganong ato ning gihimo, ug unsay sangputanan sa atong gihimo. And again, obligasyon nato nga mga Katoliko ang pag-offer og pag-ampo alang sa mga nangamatay tungod sa hinungdan na again, sila nagpabiling bahin sa lawas ni Kristo, kabahin sa mistikong lawas ni Kristo nga maong simbahan, o pinaagi ni ini gitawag ta sa atong simbahan nga maghimog debosyon ngadto sa Dios para sa ilahang gitawag og mga kalag. And atangin ninyo ang next video niini kay atong ipasabot kung unsa may kahimtang sa mga kalag nga naa ni anang maong lugar nga purgatorio. Ayaw di among kalimot sa pag-like, share, follow sa atong Facebook page, RJ Horolan Sound Second TV, Apulia Punta Community Page, Kuya Apology TV Page, and RJ's Vlog 2022. And pwede sa mo mag-send na Facebook. And also, sa wala pa nakapag-subscribe sa itong mga channels, i-subscribe niyo itong mga channels, Dali Catholic, Apologist International Official, RJ Sando the Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din na og Super stickers and super chats. And thank you kayo sa inyong tabang, sa ilabi na sa inyong pagtanaw, sa inyong pag-share ni ining atong programa ug unta daghan pang mga Katoliko makapuon sa atong pagtuo ug unta daghan pang Katoliko manalipod sa atong pagtuo. Ecclesiam Servire et Fidem Perpetuam.